Muna ang Bible nagsulti, ingon si Jesus ni Lazaro, natulog lamang siya. Kani si Ate Virginia, natulog lamang ni. Maabot rang adlaw ani pukawon ni Ginoo. Amen. Sa 1 Thessalonica chapter 4, beginning in verse 13 to up to 17, makaigsunan. Inigtingog sa last trumpet, makaigsunan, just kapanganuran. In ang Bible, ang tanan nga mituog kang Kristo nga nangamatay, banhawon sila. Muna nga si Ate Virginia, usa ni nga banhawon ni Kristo. Amen. Amen? Yan ang Bible sa verse 51, sa 1 Corinthians chapter 15, nga din ang lawas nga madunot, ilisan og lawas nga dili na madunot. Ani balikon ako ang 1 Thessalonica, nga og ang mga buhi na tungtungura, nakadungog sa tingog sa trumpita, sa gawon sila makaigsunan. Amen? Excited pa tana makaigsunan. Amen. Kinsay kandidato ani? Ikaw og ako nga mituog kang Kristo. Busay igsoon ita maglangan, si Kristo siguraduha karong panahon na sa imong kinabuhi. Kay mutingog ng trumpeta, the last trumpet makaigsunan. Sama ranas pagpamilok, kinsa bay makaiyap diri sa pagpamilok? Sulay pamilok, imo bang maiyap? Sama ni ana ang pagsakgaw sa Dios nimo sa panahon nga mutingog ng trumpeta makaigsunan. Kay nganuman kwaon na tas Ginoo, dili gusto ang Ginoo makaigsunan magantos ta sa labihan nga kapungot niya sa kalibutan. Mabot ang panahon, muhari ng Antikristo sa kalibutan. Mabot ang panahon, makaigsunan, murol na ang wickedness. Galing yun ang Bible, sa katapusang mga adlaw, mu-increase ang pagkadautan. Yun ang Bible, ang nagbuhat og dautan, papadayuna sila pagbuhat og dautan. Ang nagbuhat og matarong, papadayuna sila sa pagbuhat og matarong. Dili na nato kontrolado ang tao karon. Ang ato na lang mabuhat karon, magwalitas gupas Ginoo. Amen? Kay doon na pa'y panahon, doon na pa'y higayon, nga ang tao mo surrender sa Ginoo, mudawat kang Kristo, maghinulso lang tao, mualagad na sa Ginoo, kay wala na'y panahon hulaton na to. Karon ang panahon. Today is the day of your salvation. Amen. Karon ang panahon sa atong kaluwasan. Si Kristo, tagaan na tog luna sa atong kasing-kasing, ato siyang alagaron matag adlaw, handumo na to siya nga siya nga atong Ginoo. Giunsa ba nimo pagpangandoy imong kaugmaon? Nang hinaot ko sama unta ana, labaw pa ana pangandoyon nimong Ginoo. Kita grabe pangandoy nato nga makakaon matag adlaw. Makahatag nindot kaugmaon sa atong mga anak, mo trabaho gyud ta, mo kayod gyud ta para sa atong pamilya. Sa sobrahan natong paningkamot, nalimot na tag-ampo sa Ginoo, nalimot na tag-adtog simbahan, nalimot na tag-abri sa Biblia. Karon ang challenge natong tanan makaigsunan. Kung giunsa nimo pagpangandoy ang imong panginabuhi matag adlaw, ako kang i-challenge, mintras higayon pa, mintras panahon pa, sama unta ni ana or labaw pa ni ana, unaha ang Dios, tanganduya ang Dios, kay siya ang tag-iya sa imong kinabuhi. Amen. Manindog kang tanan makaigsunan ko. Hallelujah. Now nini kagabion ikaw nga nasgawa sa sulod ug asa man ka karon nakadungog sa mensahe. Now kining pulong sa Dios karon makaigsunan regardless ni unsang atong mga denominasyon. Ang challenge lang karon nga panahon, the more kita nga mas seryoso tas Ginoo. Nga mas damor tang muhatag panahon niya. Basig na pulong na ka sa imong panahon sa panginabuhi, normal man manginabuhi. Pero ang pinaka-dili normal diha, nga ang tanan tuwas trabaho, panginabuhi, nalimot na ka sa Dios. Aya na di ka mutawag sa Ginoo kung maglinog na og 7 intensity igsuon. Karong panahon ta mintras di pa kusog ang linog, wala pa'y gubat, di pa sama sa bang nasod nga makalilisa nga gubat. Grabing kamatay. Igsuon kung itugot man sa Ginoo nga naigubat ang Pilipinas, wala na tay mahimo. Kay propesiya na nga dunay dakong gubat, dunay gubat nasod batok nasod. Dunay na nangakuyawan karon kay tungod sa gitawag og threat gikan sa China. Kung gubaton sa China makaigsunan, wala gi mahimong Pilipinas. Pero mora ni ang garantisado nato. Kung mamatay man ta sa gubat, sigurado makaigsunan nga dadon ta sa Ginoo sa iyang kingharian. Si Kristo mismo nag-ingon, Matthew 10 versikulo 28, ayaw kahadlukin mo patay sa imong lawas. Kahadlukin siya nga mo laglag sa imong lawas og kalag didto sa impierno. Ikson wala exempted sa kamatayon.
Kung ang kamatayon ni Kristo hastang paita, makaigsunan. Dili lalim ang kamatayon ni Kristo. Bisan ang mga early church, ang mga apostles, dili lalim ilang kamatayon. Dili ta makaingon nga mas labaw ta nila. Ikaw ako wa ka na sayop unsay imong kamatayon. Ang importante lang karon magpaubos ta tubangan sa Dios kay moabot man gayud ang kamatayon. Apan salamat as Ginoo nga nagsaad siya na si Jesus ang dalan kinabuhi ug kamatuoran. Dawata si Kristo sa kinasingkasing. Usba na ang dagan sa imong hunahuna karon o sa imong kinabuhi. Mualagad na kas Ginoo. Muhatag na kag panahon niya igsuon. Magampo na ka kaniya kadadlaw. Mubasa na ka siyang pulong. Musimba na kaniya. Kay maora nay gipangandoy sa Dios gikan nimo. Wala nangandoy ang Dios og kwarta gikan nimo. Wala nangandoy ang Dios og anything gikan nimo. Apan nangandoy ang Dios nga ikaw musimba niya, muhalad niya, mualagad niya, muangkon ta nga kita nakasala diya kaniya. Igsuon ang kagabi, pwede ba isa na to itong mga kamot? As a sign of surrender, ikaw na karon sa gawas. Nga karon first time ba nimo ning nahitabo nga muhimo kag pag-ampok? Usa ni sa gitawag og covenant prayer. Ayaw kaulaw. Wala ta nasayod nga karon nga takna mao ni ang imong turning point. Instrumento ko sa Dios alang nimo. Nga karon ang oras ug takna sa imong kaluwasan diha kang Kristo nga mahalad ug masilyuhan imong kinabuhi. Uban kanako nini nga kagabion, ayaw ka ulo igsoon, ikaw na sa gawas karon. Mao ni ang imong takna, mao ni ang imong oras karon nga muhimo nining usa ka pag-ampo sa pagsugid ug paghinulsol. Nga din buhaton nimo sa kinasingkasing. Atong isa itong makamot diya sa Dios. Uban nini nga simpleng pag-ampo apan buhata sa kinasingkasing. Langit nun nga mahan. Akong balikon, langit nun nga mahan. Diyos nga magagahom sa tanan. Salamat o Diyos. Nga akong nadunggan karon imong pulong. Ang mensahe sa paglaom. Ang mensahe sa kaluwasan. Mituo ko amahan. Nga imong bugtong anak na si Jesus. Namatay baba sa cross. Gilubong og nabanhaw. Og nagsaad sa Jesus. Nga mobalik siya. Aron pagkuha kanako. Nining urasa. Langiton nga mahan. Akong giangkon. Nga akong nakasala. Bato kanimo. Nakasala ko sa kong hunahuna. Nakasala ko sa kong binuhatan. Nakasala ko sa kong pagpamulong. Pasayloa ko Ginoo. Ginoong Jesucristo. Salamat nga ikaw nagbayad sa akong sala. Pinagi sa imong kamatayon. Hugasi ako. Pinagi sa imong binilhon nga dugo. Ako kang giangkon. Ako kang gidawat. Ginoong Jesucristo. Nga gikan karon. Ikaw na akong agalon. Ikaw na akong hari. Ikaw na akong Dios. O ikaw akong maluluwas. O wala na ilain. Karong orasa, isulat akong ngalan sa libros kinabuhi. Salamat Ginoong Hesus nga hinumduman ko nimo sa adlaw nga ikaw mo balik. Kining tanan akong gipangayo sa ngalan ni Kristo. Amen. Pwede bang muawit ako sa kaawit? Kataw na to itong nahimugso.